Sa ngalan sa mahanog sana kug sa Espiritu Santo, ang Ginoo maanaa kaninyo. Sa atong pagsaulog nining Pilgrim's Mass pahinungod sa atong patron nga si San Jose, nining adlaw nga Huwebes sa ikalima nga semana sa Kwaresma, atong dadon ang atong mga pag-ampo, ang atong mga hangyo, ang atong mga damgo ngadto kang San Jose, kay mauman kini ang sugo sa Ginoo. Go to Joseph. Atong ihunghong kaniya ang atong mga pag-ampo sa Dios, pinaagi sa pangaliya sa atong patron San Jose. Mga igsuon, mag-ampo kita, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog nining Santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, tagda ang mga nagampo kanimo ug panalipdi ang mga naglaom sa imong kaluoy, aron human mahinloi sa buling sa mga sala, magpabilin unta sila diha sa santos nga kinabuhi, ug madalangan ha sa kabilin nga imong gisaad. Kini among gipangayo pinaagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon sa Henesis. Unya miluhod si Abram, dinuko ang iyang nawong sa yuta, ug miingon ang Dios, kini mao ang kasabutan nga himuon ko tali kanimo ug kanako. Isaad ko nga mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Sukad karon ang imong ngalan dili na Abram kundili Abraham na. Kay gihimo ko man ikaw nga amahan sa daghang mga nasod. Pasanayon ko ang imong mga kaliwat ug ang uban kanila mahimong mga hari. Mudaghan pag-ayo ang imong mga kaliwat ug maghimo silang mga nasod. Tumanon ko ang akong saad kanimo ug sa umaabot mong mga kaliwat, ingon nga walay katapusang kasabutan. Maimo akong Dios ug sa imong mga kaliwat, ug ihatag ko kanimo ug sa imong mga kaliwat kining yutaa diin usa ikaw karon kalangyaw. Ang tibok yuta sa Kanaan mainyo sa dayon ug mahimo ako nga inyong Dios. Ang Dios miingon kang Abraham, kinahanglan usab nga tumanon mo ug sa umaabot mong mga kaliwat ang kasabutan tali kanimo ug kanako. Ang pulong sa Ginoo.
Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Paabuta ang Ginoo diha sa iyang kusog. Pangitaa siya aron mag-alagad kaniya kanunay. Hinumdumi ang kahibulungang mga buhat nga iyang nahimo. Ang iyang mga katingalahan ug ang mga hukom nga iyang gibuhat. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok nga yuta nagahari ang iyang mga hukom. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Nahinumdum siya sa kahangturan sa iyang kasabutan, nga iyang gipalungtod sulod sa usa ka libo ka mga kaliwatan, nga iyang gihimo tali kang Abraham, ug pinaagi sa iyang panumpa kang Isaac. Ang Ginoo na hinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan.
Miingon, Miingon si Jesus ngadto sa mga Hudiyo, sultihan ko kamo, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, karon natino na gayud namo nga giyawaan ka. Si Abraham ug ang mga propeta nangamatay. Apan nag-ingon ka, ang magtuman sa akong gisulti dili gayud mamatay? Ang among amahan nga si Abraham namatay. Labaw pa ka ba kang Abraham? Ug ang mga propeta nangamatay usab. Si kinsa ka ba sa imong paghuna-huna? Si Jesus mitubag, kun pasidunggan ko ang akong kaugalingon, walay bili ang akong dungog. Ang nagpasidungog kanako mao ang akong amahan, ang inyong giingon nga inyong Dios. Wala kamo makaila kaniya, apan nakaila ako kaniya. Kun moingon ako nga wala ako makaila kaniya, mahimo akong bakakon sama kaninyo. Apan nakaila ako kaniya, ug nagtuman ako sa iyang sugo. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga makakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Nakita niya kini, ug nalipay siya. Ang mga Hudiyo miingon kaniya, wala ka pa gani kalimag katuig ug nakita mo na si Abraham? Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, wala pa gani mataw si Abraham, ako mauna. Ug namunit silag mga bato, aron siya ilang batuon, apan mitago si Jesus ug mibiya sa templo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa nagkaduol na ang kasaulugan sa Semana Santa, ato sang nadungog diha sa mga pagbasa, ilabi na sa Ebanghelyo, nga dayag na ang katuyuan sa mga Pariseo nga ila siyang dadon ang atong Ginoo diha sa iyang kamatayon. Apan ang kamatayon ni Jesus dili man kaparutan o kalaglagan, kay pinaagi sa iyang mga pag-antos o kamatayon kita mabuhi. Ug mao kini ang atong saulugon niining mga balaang adlaw sa Semana Santa. Diha sa unang pagbasa atong nadungog ang kaagi ni Abraham. Siya mao ang tao nga gisaaran sa Ginoo nga mahimong amahan sa daghang nasod. Ang iyang mga kaliwat sa makadaghan sa mga balas sa kabaybayunan, sa makadaghan sa mga bituon sa kalangitan, sa ato pa dili maihap ang iyang mga kaliwat. Pero kining maong saad sa Ginoo, unsaon man kini nga matagaag katumanan, nga siya sa iyang hamtong nga panuigon, wala man siya'y anak. Niining maong saad sa Ginoo na pangidaro na siya between 80 to 100 years old. Unsaon pa man nga kini matagaag katumanan. But even in his impossible situation, si Abraham misalig sa Ginoo. Wala siya misalig sa iyang katakos, kundili sa Ginoo nga mohatag og katumanan sa iyang mga gipamulong. Ug tungod kay si Abraham misalig, wala siya gipakyas sa Ginoo. Mausad kini ang tema nga atong gipamalandungan a while ago, nga sa atong kinabuhi, we always want to be in control. Pero one aspect of our faith is to trust, even though we do not yet fully understand. To trust in God not only on what we can do, but to trust on Him who knows better than us. Mausag ni ang importante nga aspeto sa atong pagtuo, nga makita nato sa kinabuhi ni Abraham ug mausay awhag o imbitasyon alang kanato.
Nining atong sinimana nga pagdebosyon kang San Jose, dala siguro nato ang atong mga baggages, ang atong mga problema, ang atong mga damgo, ang atong mga hangyo sa Ginoo. And I always believe that this pilgrim mass is the opportune moment nga atong dadon kini ngadto sa Ginoo pinaagi kang San Jose. Ang Pilgrim's Mass usa ka pribilehiyo nga gihatag lamang sa usa ka diocesan shrine, much more to a national shrine. Kay kini mao ang pribilehiyadong panahon diin atong gidala ang atong mga hangyo ngadto sa Ginoo pinaagi sa atong patron. That is why I always encourage sa mga tao nga muduol kanako, Pader, iapil ko sa imong mga pag-ampo. Pader, iapil ko sa imong mga pag-ampo sa akong pamilya, nining akong mga kabalaka, nining akong mga hangyo ug damgo sa Ginoo. Ang akong response, akong iapil sa pag-ampo, yes, pero imo sad ning haguan, imo sad ning ampuan, imo sad ning sakripisyuhan, aron kini ihatag sa Ginoo. Kay kung ato pang tawhanong pagsabot, nothing is free. Apil sad ang atong mga hangyo, ato sang sakripisyuan, ato sang haguan. Ug ang gamay nga hangyo siguro sa Ginoo, atong dadon ngadto kang San Jose. That's why I always say, apil sa atong Pilgrim's Mass matag Huwebes. Ampui kini, ludhi kini atubangan sa Dios, pinaagi sa atong patron. Kay pinaagi usab sa iyang grasya, ihatag kini sa iyang sakto nga panahon. Ang atong sharer ganiha, si Ate Gina Malinaw. Pribilehiyado kaayo siya nga sa iyang residence sa Canada. Pila lang ka minuto adto siya sa Oratory of St. Joseph. Kining Oratory of St. Joseph, National Shrine sa Nisia. Kining Oratory of St. Joseph, Basilica usab kini ni St. Joseph. Kaning oratory ni St. Joseph, National Historical Landmark, naa na niyat ang tanang titulo. No? But simply, iyang gigamit ang iyang titulo, Oratory of St. Joseph. Nga ang usa sa nagpakuyanap sa debosyon, St. Andre Beset. No? Nga sa iyang mga pag-ampo, sa iyang mga sakripisyo, nagtukod siyag oratory, wala siya mahibalo unsaon pagtukod sa kadako sa kinahanglanon nga kwarta. But Joseph never fails. O gihatag kini. Mosad ni ang atong pag-ampo, no? Wala ta mahibalo pila kaha ang atong kagastuan ni ining atong pagpatahom o pagpahiluna nining atong simbahan. No? Plano pa lang daan, 5 million pa, drawing pa na siya. No? Wala kita mahibalo. Pero sa akong bahin, salig ko niya. Muna nga mahibulong ning atong mga kaabag, kalma ra man kay kapader, wa man ka na nalisang sa atong mga kagastuan. Iya bitaw ni, ng simbahan. Ay kabalaka, iyan ang ihatag. Pero iyan ang ihatag, ampuan sa na ninyo. That's why we need your prayers. Nya, ang misyon nako ni Ate Gina o niya, ako ning ingnon, Ate Gina, pagdala o niya aning imahin ni San Jose. Ipakita dito sa kura, sa rektor, sa Oratory of St. Joseph. No? Paila-ila nga national shrine sa dimong parokya. Kay makig-alayon o niya ta nila. No? Puhon, maluoy ang Ginoo. You will never know how Joseph would work. Sama pa sa kinabuhi nga gipa saysay ni Tigina. Mao ni ang misyon akong ihatag niya. No? Muna nigbalik ni mo Tigina kung wa pa kay imahin, pagdala atong 12 inches nga nay nagsuwat National Shrine, patrocinio. No? Ipakita na dito.
Kay ikaw say magdala og debosyon. Who knows? Sila sad mo anhi dinhi unya pohon. Pero ang akong misyon ug hagit usab alang kaninyo nga sa inyong pagsimba karon sa Pilgrim's Mass, dala ang inyong mga katuyuan, do na mo'y tahas nga sa sunod ninyong anhi iniguman sa Semana Santa, pagdala og usa, duha o tulo sa inyong mga silingan. Awhaga, kabiga dinhi sa atong Pilgrim's Mass. Nga kanang imong suliran sa imong pamilya, sa kabuluhiyagon sa imong bana, kabaw ko, unsaon pagsulbad ana, kuyog nako. Atong ampuan kang San Jose. No? Kanang imong silingan nga nabugatan sa mga problema sa pinansyal, ingna kabaw ko unsaon na pagsulbad. Kuyog nako karong Huwebes atong ihunghong kay naay makahatag ana. So mao na ang inyong misyon ha, tahas, no? Kay from being receiver of God's grace, you are missionaries sent by our parish aron pagpakuyanap, no? Pagpangagda sa inyong mga kasilinganan aron sila usab makasinati sa grasya sa Ginoo pinaagi sa atong patron. Sa atong pagpadayon nining atong santos nga misa, sama kang Abraham, wala siya mahibalo, misalig o gihatag sa Ginoo ngadto ang iyang gipangayo. Sa tumang pagsalig, ato usab nga ihunghong sa Ginoo ang atong mga hangyo kang San Jose atong patron aron kini iyang ihatag uban sa iyang grasya. Amen. Katiling banong pag-ampo. Ipadangat nato ang atong mga pangamuyo ngadto kang Hesus nga nagtultol kanato sa atong panaw sa pagtuo ngadto sa Amahan. Kita mo ingon, Hesus dad-a kami ngadto sa Amahan. Jesus, dad-a kami ngadto sa Amahan. Nga ang gingharian sa Dios, maanaa sulod sa kasing-kasing nila nga miila sa presensya ni Jesus. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga pinaagi ni Jesus, makadawat kita sa kusog, sa pagpanaw, diha sa pagtuo, sama sa gibuhat ni Abraham. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang atong pagtuo, mahimong tataw, pinaagi sa lihok ni Jesus, diha sa atong kasing-kasing. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton, ug sila nga anaa sa kasamok, muila sa presensya ni Kristo, nga nagauban kanila sa ilang panaw. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong mihalina, makadangat sa ilang tunhay nga puloy-anan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, itugot ang among mga pangamuyo ug ipatunhay ang among pagtuo samtang nagapanaw kami latas sa niining kinabuhia. Sa ingon magmalipayon kami nga makighiusa kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga igsoon, pag-ampo kamo ron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Nangamuyo kami o Ginoo kahimut-i nga maluluyon kining mga sakripisyo aron magpulos unta kini alang sa pagtubo sa among kasantos ug sa kaluwasan sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan,
Angay ug matarong nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitas-on sa karaang kaaway ug naghandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagadaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Nihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhatag kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan. Nga moatubang ug moalagad kanimo, himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang amo mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy ikaw nga daygon ug amoy ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan. Diha sa kayusas sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualwa sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuonay. Kini mao si Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan.
Ulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Mag-ampo kita. Sa among kabuhong sagasa sa kaluwasan nangamuyo kami Ginoo sa imong kaluoy, aron pinaagi ni ining mga sakramento, alimahon kami nimo karon ug imo kaming paambiton sa kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Mga pag-ampo, damgo ko uban sa damgo ni San Jose, palihog mangluhod. Kitang tanan, San Jose, taong matarong, nga gipadamgo sa Dios, tudloy ako sa pagdamgo uban sa pagtuo ug kaisog. Sa dihang lisod ang dalan, tabangi ako nga musalig sa plano sa Dios. Sa dihang mahadlok ang kasing-kasing, himua nga ang gugma mudaog ug mupatigbabaw. Sa dihang may pagduha-duha, liguna ang akong pagtuo. Giyahi ang akong mga kamot sa pag-alagad, ang akong mga dalunggan sa pagpamati, ang akong kasing-kasing sa paghigugma, ug sa tibuok kong kinabuhi sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ipaambit kanako ang kaisog sa pagpadaplin sa akong kaugalingong mga plano, aron sundon ang plano ug kabubuton sa Dios. Ang akong mga damgo, hinaot nga mahimong paglaom alang sa uban, ug kagawasan sa kalisdanan, sama sa imong damgo, San Jose. Amen. Patrocinio di San Jose, iampo mo kami. Palihog manindog, atong isunod ang pagbindisyon sa mga kahimanan sa debosyon. Kung doon na may mga religious articles, images, mga stampita nga buot ninyong pabindisyonan, pwede kini ninyo iisa sa taas, iisa kay ato kining panalanginan. Or you may also come forward. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Amahan sa langit, nagadayeg kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu nganhi sa among mga kasing-kasing, aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyoni kining mga kahimanan sa debosyon, imahen, medalya, krusipiho, ug ubang mga kahimanan, ug tudloi kami sa paggamit niini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pag-ampo. Himoa Ginoo nga magpadayon kami sa pagtubo diha sa pag-ampo, ug nga makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo.